Hello! Si Mami Pingni, welcome back to my channel. Karon mag-update ko sa akong cucumber. Ako ni siyang gibutangan og EPSOM salt. Dungan pagbutang nako sa pepper. And the result is daghan kay siya bloom. Nanay daghan kay unod. The unod. Yan na siya unod kanila nga klase. Daghan na siya kay unod, mga blooms niya. Tapos gikatay na siya sa coral na ara. Grabe ang iyang bulak pag butang nako sa EPSOM salt. Gidaghan ng iyang flowers daw, daghan kay siya unod. Ara, oh, where is it? No, di man makita. Naara. Wala siya padulong. Sabi, naipit na. Ato ra. Daghan siya unod. Guys, bulak nga. Daghan kaayo. Yeah. Diri dapit, oh. You can see the blooms. Daghan kay siya og mga gagmay. Tapos tos ilalom di mga unod na daghan. Agay, look at that right there. Oops, sorry. Naapa dito kani siya, sige na ako ni siya daghan, oh. Pero naiuban kay tamsa kani kwaong ko ni kay lain ang iyang kuan, not good, so I'm just gonna throw that away. And this one kamang diri. Ako ipakatay diya sa ibabaw. Okay. So, mauna na siya, guys. After pagbutang nako sa EPSOM salt, after 3 weeks, mauna na siya. Grabe ang blooms niya. Daghan na kay siya unod. Yan na ako mahurot og kaon. Tanaw akong silingan sa ako, Okay, if you like my video, mag-harvest ko karon og cucumber kay akong isudan. Kani kwaon ako ni siya, oh. Kani kay tunokon. Cucumber, may isa kay tamis. And this one kaning ako ning tangtahon, kaya aron mo samot og daghan ng unod. So nag-harvest ako adtong miagi ani, tulo ka buok akong gikaon diri sa garden. Mintras ka trabaho ko, nagkaon pug ko kanang cucumber. Okay, ako ning tarungon. Okay na ay mga unod niya, oh. Ambot na sa tora. Ara, ingana daghan kay ingana ang unod karon. Kagagmay. And
lot of blooms. So mani akong cucumber nga pots diri. Yeah. Grabing bulak sa kabulakan. Okay. Na akong update na pag-iuno diri ay na pagi diri dakang flowers. Oh yes. Okay. One day susunod adlaw siguro ako ning i-tour ta mo sa akong garden kay medyo na siya nice. Alright, I give you a tour and so you see my garden. Okay, anak ko'y makasudaan. That's too much. Ugma mag-harvest na po ko. Alright, thank you for watching my video and please subscribe, like, comment. Amping mo permitanan. Please take care of each other. Bye.